Buang. Tabang! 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 Kuya! Tabang! Tabang! Buang! Tukot-tukot! Kuya! Buang, kuya! Kuya! Bukod ko buang! Ha? Buang! Buang. Buang! Buang! Di, dukay na na dito. Adlo ka na ko. Ito! Wala man lagi oh. Ato nga man dito. Wala oy. Ala ka diya! Loko! Saming buang giingos bata nga. Oo na. Ikaw di ay itong giingon sa kong mangod. Pabuang-buang na po ka. Kaila ba kunin mo? Hindi pabuang-buang. Mangawat na po ka. Kana na pong kanding na mo imong biktimahon. Shout out kay Shane Ann Mamitis, pinakagwapa sa Bitaw, Bansalan, Davao del Sur. Guys, so manamig shooting atong buang-buang na mo. So moadto sa amin dito sa among mga amigo or mga kaila kung unsay lang reaction. Alam mo katingalag unsa niya kay kuan ni sakit. Nagkuan ano pero okay na dili na kay siya kuan. So mursuroy sa amin dito sa mga kuan. So ready? Okay lang. Ta. Good. So, pamisita ko nga nakay ko na ani. Ato sa balay sa uyab. Wala siya uyab, kuyog lang. So, padulong namin no. Kita ninyo nga nagbiyahe lagi may padulong kami barrio. Oh, di ba? So, kita niyo mga amrad. Murag nagkuan na jud mi jud. As in. Ha? So, nakita niya na so, what's up? Mato ko sa kong uyab, nakaigunan ni. Naman na kong lampa ko niya, kung manawat ko niya, bisag naginunanig ko lang, tinig. Siya, wala man na uyab. Wala na uyab. Lapo kayo. Oh? Ano yan? Ano na yun? Dito na kami sa may tao.
Ngay tao eh. Ngay tao. Ah. Pasong. Video. Tingnan lang ang gawin. Video apa? Ay kan balik. Ikaw video. Sunod ang video ba? Okay. Ay dito ba? Sige. Guys. Bato ko sulod talaga na. Wala ko iligo. Ang lab ko niya. Dapat. Ya ko dapat. Bisita ko. Isang na kayo ng ani ko. Awa. Ayo. Guys. Ayo. Pag portahan, lab ko niya. Pag dili. Pag mo gawas sa portahan, lab ka. Pag magawas. Tirog dili. Dili. Wala. Ito na lab. Ayo. Yan. Pag mo gawas, lab yun ka. Yan. Wala man guys. Naro na diha, nagpabungol-bungol na. Masama. Hindi siya magawas mo. Ulaw siya sa kagwapo. Yan. Yan. Lagi na, nagpabungol-bungol ra man na. Nagpabungol-bungol ra na ba? Tura oh. Kita ko. Sige. Ulaw kayo no. Lagi. Awa man ni gawas. Sige na, ing na daw. Last na ni. Kung Last na ni. mugawas siya, love you ko niya, pero dili, muli na lang ko. Sige daw. Kung sa to? Last na na. Last na ni. Oh. Kung Mugawas siya, love ka, pero dili. Wala yun. sige. Kung mugawas siya, love ko niya. Oh, alawan, ni gawas to. So, love ko niya. Nigawas yun, nigawas. Love you, Ato na ko. Deka. Love you, Yab. Ito, sa dito, kuhan sa, kumusta? So, try dog prank si Archie. Dagana daw dito. Ah! Sige, kurati ba? Ulit ako. Bye-bye. Hello guys, thank you for watching sa mua. So karon nga grupo kami na lang yung tulo kay murag busy pa ang uban. So thank you for watching. Kung idol mo namo, kung naka-idol mo sa muha, dapat dili mininyo idol. Kay isa ra atong idol, di ba? Isa ra gyud. Isa ra ang atong idol kun dili ang Ginoo. Jesus. Jesus. Or gyud natong idol. Ayaw mo idol sa muha kay kami nagpakatawa rami sa inyo ha. Kung giganahan mo, like, share and subscribe. Then, subscribe Boy Atang Vlogs. Salamat sa pagsuporta sa among mga vlogs. Thank you and God bless. More power.